Nagpabilin nga doon na gihapon malumong kasing-kasing bisan pa man karong panahon sa pandemya nga dili madalis nga ubay-ubay na nga mga establishmento ang naapektuhan ang panginabuhian sa ilang mga empleyado. Apan ning bag-o lang, kipakita niining mga establishmento ang ilang pagkamangihatagon, suporta og bayanihan human ang Kusgan Volunteers Incorporated pinaagi sa Strong Radio 90.3 inubanan sa tabang sa Assistant Provincial Administrator's Office nga gipanguluhan ni Ms. Carol Lim Kaidik pihatag og mga lain-laing supply sa pagkaon isip donasyon alang sa mga inmates sulod sa Misamis Oriental Provincial Jail. Adlong Biyernes, Agosto 13, 2021, agig suporta sa mga panginahanglanon sa mga inmates ang mga donasyon gilangkuban sa 9 ka mga kahon sa kamatis, usa ka kahon sa carrots, 2 ka kahon sa Knorr cubes, usa ka box nga sinigang mix nga adunay kape, usa ka box sa Ladies Choice ug usa ka box sa peanut butter ug usa ka box sa kamote. Ang maong mga donasyon dako kayo og tabang sa mga piniriso sa ilang adlaw-adlaw nga pagkaon, paghatag og dugang nutrisyon ug kabasog sa panglawas, labi na usa sila karon sa mga vulnerable nga mga individual ning panahon sa pandemya. Daghan na nga mga pribadong kumpanya o korporasyon ang adunay dako nga pagsalig sa liderato ni Governor Bambi Mano gani man nagpaday ng ilang suporta sa probinsya pinagi sa paghatag og mga donasyon nga makatabang sa matag Bisamisnon. Kauban si Cloyd Dalay sa kamera, ako si Lambo Danib Shoma Jr. alang sa limpyong mataro nga panggobyerno, padayon Pilipino.